Nahuman ang tuig 2021 sa mga taga-Dinagat Islands dala ang pait nga kasinatian. Apan nagpabiling malaumon ang pipila kanila sa pagsugat sa 2022. Atong saron sa report ni John D. Esteban. Sa lungsod sa Dinagat, gisugat sa pipila ka residente ang bagong tuig pinaagi sa pagpaandar sa ilang mga motorsiklo o pagbusina. Mga boga ang gamit sa uban sa pagsaba-saba. Samtang dinhi sa balay sa pamilyang Dandoy, nagtapok ang mga silingan aron magvideoke kay dunay generator. Matud nila, bisan sa simpleng selebrasyon, ilang makalimtan ang pait kakasinatian sa bagyo. Kahit ganito lang nangyari sa amin na kami kay Odette, at least bumangon kami. Kaya namin bumangon ngayon. Andito kami, happy kami para enjoy namin ang New Year namin. Giulan ang pagsugat sa bagong tuig sa mga residente dinhi. Kay naguba lagi ang mga balay tungod sa bagyo, pusa gitapal-tapal nga plywood, kahoy ug trapal ang nagsilbing proteksyon sa tugnang panahon. Kay wa may handa, nagpabukal na lang og tubig ang pamilya ni Gretchen. Init ra. Tubig. Maraon saon man ninyo? Nun. Papasok ra lamas ti dyan. Wala laing sagol? Wayay lain sagol, ma'am. Wala say pang medianoche ang pamilya ni Angelisa. 2 ka kilo sa bugas ra ang anaa sila nga paiguon sa mosunod nga mga adlaw. Mga tarpulin na lang ang gihimong atop, sanglit na guba ang ilahang balay, dihang madatugan og punuan sa lubi tungod sa bagyong Odette. Mamimig kwarta, ma'am. Magunsa lang man mo niya. Yun, ma'am. Bugas ra gyud. Maura na kaon lamang kami wag mi handa pa siya gamay. Padayon sab ang panawagan sa mga residente ug tabang. Sana po matulungan sa kami na wala kaming bahay. Panawagan ako si Auntie Indit Garcia na magpatabang ako kay wala na may balay. Gipatumba man sa bagyo ang ilahang mga balay, apan dili ang ilahang lig-on nga pagtuo sa kahitasan ug ang paglaom nga sila makabangon pag-usab. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.